Mayong buntag sa tanan mga igsoon. So dalay ko ng Dios nga diin gihatagan usab kita og usa ka higayon. Gihatagan ta og adlaw igpapahulay aron sa ingon niana makahimo kita sa pagsimba, pagambahan, pagpasalamat og makahimo kita sa balaang panagkatigom. So I am very much lucky enough no nga gihatagan ta og higayon nga makahimo sa pagdala sa leksyon ining adlaw igpapahulay. Sa dili pa ta magpadayon gihangyo na ko ang tanan sa pagpanindog, mangayo ta og lamdag diha sa atong buhi nga Dios alang sa pagtuon sa iyang mga pulong. Amahan nga balaan, ikaw dalaygon sa tanan ining adlaw igpapahulay. Father God, kami nagadol nga kanimo, paubos kami sa mga kagalingon, pinagi sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Dawata kami alang sa among pagsimba ning adlaw igpapahulay. Sa among pagtuon amahan, hatagi kami sa maayong panghuna-huna, ihatag ka namo ang kaalam nga angay namong gamiton alang sa pagtuon o tipik-tipik sa imong mga pulong. Father God, ang imuhang mga leksyon nga among pagtun-an ning adlaw igpapahulay, tabangi kami amahan nga amo katong ma-internalize among magamit sa among kinabuhi aron sa ingon niana. Mahimo kaming lig-on ining kapanahunan karon. Daghang salamat Father God sa mga blessings nga gihatag kanamo ug sa umlabot usab. Daghang salamat Father God sa mga panahon nga din kami nakahimo kami sa pagsimba kanimo. Kining tanan Father God among gipasalamatan ug among gipangayo pinagi sa ngalan ng Ginoong Hesus. Amen. Manlingkod ta maigsoon. Sa dili pa tamo padayon maghatag sa kog gamay nga testimony no pag-isgot-isgot dala sa sabat nga na ako nagsimba ta dako kayo ang kahimuan sa katubagan sa mga pag-ampo nato no nga diin nangayo ko ninyo og tabang pinagi sa pag-ampo nga unta no nga ubanan ko sa Ginoo sa ako ang pag-exam. So last Sunday naghimo mi sa mo ang mock exam or the first part of the exam. Anang gabi sa Sabado, puting ulan na gyud sa mo ang lugar. Impas gyud ni ugma. Slide gyud ani sa dalan na mo. Nya mong dalan biya kay murag gyud nagkuan. Murag gyud nag-idibulan og naidibul ang dalan ba og kanang mabasa. Ko impas gyud ko ani ugma sayo kay 5:30 dapat 6 na ka sa venue. Ko nga in Jesus name abot ra gyud lagi ko nga di ko matumba. No, so mo to nga ako ang sapatos portig yung lapuka. Lapo kay ko sapatos nya gwapa kayo ang among venue ang MBTS nga kuan. Si tawag kanang campus to portig yung sinawa sila hang palibot gyud. Lami kayo ang venue. Ko ako gyud maglapok-lapok din ni ron. At tinuod yun akong footprints gikan sa gate padulong dito sa kong Roma naag yun. Bahala mo diya. So mo to, niabot ko dito sa iyo, then nag-set up, nagyani ang ako ang data sa akong internet, pas-pas rapod. So, nag-pray ko daan, nag-ingon ko sa Ginoo nga Lord, kuyugi ko sa akong exam. So, pagsugod pa lang, ko nga, I know nga lisod yun ni kaysa nga exam. Dili ni na ako kaya o wala ka sa akong kuyog. So mo, I took na exam, I expect nga 200 ka pinang item. Paglantaw pa lang, pag-open pa lang sa computer, kay sila manggod ang mo, ang sitawagan na, mo input sa password para makasugod ka. Paglantaw na ako daan ang number of items, kung niabot bagig 200, kay basic ka na manggod akong mata, mo hilak manggod din sa kadugayan ng binasa. Okay, taas-taas na gigrado akong mata. Moto nga, sitawagan na, paglantaw na, hala, 95 ra lagi. Basic first part pa rin, napoy part 2 pagkuman. 95 ragid lagi na so mo to nagsugod ko nya ang akong tapad wala na ako nang ihangalan wala na registered so gakraming na siya dito kay malate na siya so while ka exam na ko siya sige siya panudlo na ko sa mo kanang answer sir. So nalipay ko kay na ako'y ka istorya na ako'y kana bang before ka mo choose sa imong answer nga gipili na ay opinion nga madungog nimo skilled. Ko sige, nindot po ni siya nga experience kay na tig confirm sa mga naglibog kang answer pero every time mo click ko sa letter mingon jud ko nga in Jesus name nga mao gyud ni ang
best answer nga ako mapili. Moto nga. So, nahuman ang exam, siya, mga after 1 hour pa siya nakasugod, gibiyaan na po niya. So, moto nga, nalipay ko nga, sa isa ka oras na ko na ay tigungong. Basing gigamit ko siya sa Ginoo. So, nalipay ra po ko ato nga sitwasyon. Pero, sige po ko kampo, nga unta, ma-okay ang iyahang computer, na makaapas po siya. Kay bawal biagid unta nga magtabi-tabi, pero ambot lang wa pan pud nasuko among proctor nga next to me is the proctor man unta nga table. So wa gid sa nasuko. So I know nga lisod ang exam pero wala ko na stress, no? Wala ko na stress. Relax lagi kaya kung una-una. Mayo unta ug ugma mao gihapon ako ang feeling. Now mao gihapon kay tomorrow will be the final exam. The final exam na gid mao na gito ang basihan sa score. So, I know God is good all the time. God is, kanang gitawag niya og, tawag na, Ginoo sa milagro ba? No? Akong gi-consider akong kaugalingon during the exam, I am David. A small person trying to conquer Goliath, nga imposible yung kayo siyang buntugon. Ang tanan na hadlock. So, kami tanan dito, hadlock yun, nga di kapasar. No, hadlock yun ang tanan. Wa gi nito nga confident kay pasar gi ko ani wa jud. Ako ba dito nagrosaryo tanang klaseng Ginoo gisampit gyud kay gusto gyud mo pasar. No di gyud siya lalim. So I know nga akong gilantaw gyud ako kagulingon nga ako si David trying to conquer Goliath. So David is nothing compared to Goliath kung wala ang Ginoo nag-uban niya. So inato ra pud ako ang feeling. So exam ra ka na ako'y Ginoo kuyog. So, inato. So, moto, ako ang unang nahuman. Dayon, ako ang unang nahuman. Dayon, nagtabi-tabi na lang dito sa katong ako ang principal sa una pod nga na dito nag-assist. Anton nga, nahuman yun ang oras. Kaya di man po ka paulion o di ka kahuman. So, during the time, while nag-internalize ko, while nakapas na ako sa tanan, lantaw ko sa palibot, sige pa man yun sila doko. Ako rin pasar na ko ani mga una mo kuno man. Na-remember na ako ang moment atong nag-take og board exam. Nga ako po'y unang nahuman. Wala. Mura lagi nig sa una. Last ko nga bangko sa una sa board exam. Last po ko nga bangko karon. Una po ko nahuman. Tanto-lanto ko nga. Sa tawag ka na, sa akong palibot. Dugay pa ginaman ako kaban. Ako katulgon na lang ko, ginulag, gutom na lang ko. Kaya ilag yung gisulit ilahang time. So moto nga, kanang sa tawag na, nagtuo ko nga, ugma, maugi hapon ang may tabo, in Jesus' name. No? So, again, I am asking kuan kanang sa mga kaigsunan nga, please, i-appeal yun taon ko sa inyong mga pag-ampo. No, lahi ra yun ng daghan ang nag-ampo para sa usa ka goal. No? Kay, sa tawag na, nothing is impossible kung itugot yun na siya sa Ginoo. So, daghang salamat sa inyong mga pag-ampo. So, nining kapuntagon, magtuunta sa pulong sa Dios, no? Ang gamhanan nga saksi, mao ni ato ang presente nga leksyon karon. Ang ato ang leksyon last Sabat, dumalahan ni Pastor Jan, natapos na to katong makusganong, sa to? Ano to? Makusganong pag-uswag, no? Ha? Pag-usganing pag-uswag o pag-abante, no? So, ato tong nasabtan dito kung unsa ka importante ang ato ang pagkakristohanon, atong pagka-iglesia sa Dios, no? Pinaagi sa atong pag-abante, always going forward. So, mao na siya. Ug ato bitong lantawon ang Biblia. Wala gid ta gitugutan sa Ginoo nga mo look back. No, forward ra gyud permanente. Ingon ganin niya sa Biblia hinumdumi ang asawa ni Lot. Unsa rito asawa ni Lot? Kailan mo sa asawa ni Lot? Wala mo ngalan, asawa ra man ni Lot ang ibutang, no? Unsa nahitabo sa asawa ni Lot kay Samuel? Wag ka balo. Ingon ang Biblia hinumdumi ang asawa ni Lot. Mura pag remember the Sabbath day, pahinumduman na to ang asawa ni Lot. Kinsa kaila sa asawa ni Lot? Very correct. Unsa nahitabo sa asawa ni Lot? Ha? Atilingling. Nganong nahimo man siya nga sen? Kay ninglingi. Oh, kay ninglingi. Sayon na kayang sala. Ninglingi ba?
No? Ninglingi ra na imo nang kuan. It is because it is ang gusto magud sa Ginoo, siya gyud ang lantawon kanunay. No? Ayaw kag lingi. So but pasabot ang gusto sa Ginoo forward ra gyud ta, onward Christian soldiers. No, inana ba? Onward ra gyud. Ayaw kuan unsay tawag na lingi-lingi. So mao na ang asawa ni Lot sa mga batan-on. Ang asawa ni Lot angay nato hinumduman nga dili ta magsigiglingi anang atong mga kagahapon. Mabitaw nang gitawag og ex kay wala ex na. Di na sige hinumdum ang ex. Dili para sa math ba nga find x. No? Sige lingi-lingi. Manghimantay ta kadugayan ng lingi-lingi. Okay, karon let us focus ourselves ang gamhanan nga saksi, no? Palihog og andam sa to ang mga microphone, Biblia, to ang screen, atong monitor, no? Ang gamhanan saksi na kini ang bulawan ng teksto sa Buhat 1 bersikulo 8 sa atong basahon mga kaigsunan ang Buhat or Acts 1 verse 8. Sige, atong basahon, ready go. Apan managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsat kaninyo og mga saksi kamo sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og sa Samaria og hantod sa kinatumyan sa yuta. So og ato ingon na patoy usa ka si tawag na vlogger sa Facebook nga kung nakita iyahan ning gi-mention ba Acts 1:18 1:8 sa tanawa lagi gisugot tas Ginoo nga mag-tour ta around the world. Kanon nindot mo diya ang interpretation kay mag-tour around the world, no? Kinsa may ganahan mag-tour around the world din eh. Ha? Kinsa may ganahan maglaglaag sa kalibutan? Ha? Wala. Oh, o gusto mo dapat mahimo mong kontraktor. No, mga anak sa kontraktor karon sige lang galaag Europe, no? Nag-issue na karon sa social media. Manihapon dito sa Hong Kong, maniudto dito sa Japan, inana kalami lang kinabuhi. Dayon i-flex dayon sa social media, ingon dayon nga nakabayad ko og 100,000 sa kuang bill. So, inana ka kuan sila karon. Kalami ang ilang kinabuhi. Nag-tour sila around the world. Pero ang Biblia kita gisugo pud ta. To tour around the world. Yun sa man ang giingon ka ganyan sa atong gibasa. Ha? Nga dapat mahimo kitang saksi. Gikan sa Jerusalem og sa tibuok nga Judea og sa Samaria og hangtod sa kinatumyan sa yuta. Muratag mga kontraktor ani naglaag. So mao ni ato ang misyon, mao ni ato ang si tawag na sugo sa Ginoo sa tuwa nga kinahanglan makahimo ta sa pagsaksi hantod sa kinatumyan sa naong sa yuta. Ato sa nang biyahan nato ang teksto ato nang sabton unyang sa unahan. Ang tumong sa atong leksyon is number 1, sa pagkat-on kabahin sa gahom sa balaang espiritu. Mao ni ato ang first si tawag na tumong or unang nga tumong sa ato ang leksyon, pagkat-on kabahin sa gahom sa balaang espiritu. Okay. Number 2, aron ma-experience nimo ang gahom sa Espiritu Santo, no? Aron ma-experience nato ang gahom sa Espiritu Santo. Number 3, aron mulakaw og maghimo ka og disipulo ilalom sa gahom sa Espiritu Santo. So kung ato ang lantawon ang mga objectives or ang tumong sa atong leksyon is it's all about the Holy Spirit, no? Ang balaang Espiritu Santo, ang Espiritu gahom sa Espiritu Santo og ang paghimo sa paglakaw og maghimo disipulo ilalom sa gahom sa Espiritu Santo. Atong basahon ang pasiuna. Si Ginoong Hesus nagsaad og gahom sa iyang mga tinud-an. Saon ako ni pagbasa, pastor? Natuman kini sa dihang ang balaang espiritu mikunsad kanila sa panahon sa Pentecostes. Ang tanan nga nakadawat sa Espiritu Santo ginatawag aron mapasan sa pagsaksi kabahin ni Jesus unsay ilang pasanon mao ang pagsaksi sa maayong balita diha sa gahom sa Dios. Ang mga magtotoo wala
gipatawag aron ang sa pagwali sa maayong balita, kundili sa pagpadayag usab sa gahom sa Dios. Sa dili pa ta mo padayon, atong ihatag ni Kuya dito ang paghatag og elaboration or explanation unsay nahitabo atong panahon sa Pentecostes. Para sa mga batanon Kuya dito, kabalo ko nga naa kay idea ani or eksperto kay kaning panahon ani nga topic sa Biblia mahitungod sa Pentecostes. Unsay nahitabo ato Kuya dito? Kinsa mga tawhana ang involved ani panahon sa Pentecostes? Ang leksyon nato karon ang gamhanan nga saksi. Onya diha sa Bible dunay giingon diha sumala sa Mateo 28 19 ngadto sa 20 gisugo ni sila usa ka mandatory nga sugo alang sa mga apostoles. Pero niya itong panahon na pagsugo, ako opinion, wala pa sila kalihok atong panahon na. Giingnan lang sila nga panglakaw kamo o iwali ang mayang balita sa tibuok kalibutan o ang moto o purismo maluwas kay siya magauban hangtod sa katapusan sa panahonan. Wala giingon niya sa Mateo 28, 19-20. Pero paingon na wala pa na sila makapanglakaw ang panahon na. Gisublit na sa Juan 15-16 matilin na nagaingon nga iwali ang pulong aron kamo mamunga o ang bunga ninyo magalungtad hangtod sa katapusan sa panahonan. Mao na nga ang mga saksi nga kusgan usa to agamhanan nga saksi gisubli po na sa buhat 1:8 nga panglakaw ka gikan sa Jerusalem hangtod sa Samaria ug hangtod sa katibukan Ahoria ug Samaria hangtod sa katibukan sa yuta. Onya kanang panahon na sa buhat 1:8 hapit ay pagkanaog ang bala ang Espiritu nga mao'y magagahom sa mga apostoles pagwali sa maayong balita. Sa buhat 2:14, gipakanaog na ang bala ang Espiritu og nadawat na sa mga apostoles. Og diha sila nagsugod sa pagwali sa maayong balita nga niadtong panahon sa ilang pagwali daghan kayong mga kumbinsido. Bisan pa sa Jerusalem, bisan pa ang mga saserdote mituo nila kay tungod kay ang gahom sa Espiritu na kanila. Pero kung wala pa'y gahom, dili takahimo niya na, no? Walay mahimo na ito na tungod kay na gahom karon sa Espiritu Santo, makahimo ta sa kusgan nga saksi. Okay, amen, no? So, mao to ang nahitabo during the Pentecostes, no? Usa siya ka, mura ba siya og gipakita sa Ginoo kung unsa ang pwedeng mahimo sa Espiritu Santo sa dihang mo kunsad ang Espiritu Santo sa mga magtotoo. Daghan kaayo ang sige tawag nga giterm ni Kuya dito, daghan kayo ang convince, no? Daghan ang na-convince, daghan ang nakakaton, daghan ang mingtuo during the Pentecostes. Tungod kay unsi tawag na gipakanaog ang Espiritu Santo gihatag niya dito sa mga tinun-an. So karon moadto ta ni pastor para masabtan gid sa tanan. Unsa maning word nga Pentecostes, pastor bot pasabot? Pentecostes, ang word nga So Pentecostes 50 days sila nga naghulat before mapunsad ang Espiritu Santo. Okay, waiting within 50 days para Holy Spirit. Ang Holy Spirit munaog. Okay. So, kung ato siyang sabton, murag nagpaila ang Espiritu Santo atong panahona nga makita sa mga tao nga kung willing ang mga tinun-an, no? Gisugo sila sa pagsangyaw o willing sila. They have the power to perform, they have the power to convince kung ang Espiritu Santo naa dinha. So daghan kaayo ang ning tuo during that time. Na-remember na ako sa panahon sa 1992 man siguro, wa ko masayop, ang Abu Sayyaf nagpaila dito sa Ipil sa una. I don't know if nakakuan ba mo ani, nakadungog ba mo ani nga panghitabo. Sa Ipil during that time, nagpaila sila nga sila ang mga kusganong grupo nga Abu Sayyaf. Nagpaila sila sa Ipil, ang ilang gihimo, taman sa makitaan lang tao, ilang pusilon. Why pili? Bata, tigulang, iro, mangka, unsa man ang porma nimo,
taman sa ilang makitan, patay gyud. So perting daghan ng patay gyud dito sa ipil ato nga time. Kung sa ilang purpose ato para mailhan ang ilang grupo nga sila gitawag og Abu Sayyaf. So hantod karon, hadlukan gyapon na sila tungod kay nagpaila, daghan kayong patay. Pero ang butang ko'y pasabot, sa dihang magpaila, sama sa gihimo sa Dios, no, during the Pentecost, nga daghan kayo ang nahimong mga tinunan tungod sa gahom sa balaang espiritu. Okay? So, tungod niya na nakahimo sila sa pagpangwali, sa pagsaksi sa mga sa tawag maayong balita during the Pentecost. Okay. Prosita dire sa mga pagduki-duki. Sumala sa buhat 1 versikulo 8, unsa ang madawat sa mga disipulo ni Jesus ug asa sila mahimo og mga saksi. O atong basahon balik ang buhat 1 versikulo 8. Ang pangutana dire, sumala sa buhat 1 versikulo 8, unsa ang madawat sa mga disipulo ni Jesus? Mga batanon, unsay answer? Unsay madawat? Okay, managdawat kamo og gahom. So, unsa klase nga gahom? Gahom sa Espiritu Santo. Okay. So, managdawat kamo sa gahom sa diha nga ang Espiritu Santo mukunsad kaninyo. So, ang pangutana sunod, kanus ani siya madawat? Kung mukunsad na ang balaang Espiritu Santo. Okay. Number 2 question. Alang sa mga sumusunod ni Kristo, unsa usab ang ilang madawat? Unsa kini nga klase nga gahom? Atong basahon ang Efeso 1:19 hangtod sa 20. Palihog kog basa kuan. Sir, basa. 19 to 20. 19 Ephesians to 20. 1 verse 19 to 20. Ug kung unsa kadtong labaw gayud nga pagkadako sa iyang gahom alang kanato nga mingtuo sumala sa buhat sa kusog sa iyang gahom nga iyang gibuhat diha kang Kristo sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay ug nagpalingkod kaniya sa iyang tuong kamot didto sa mga dapit nga langitnon. So ang pangutana dinhi alang sa mga sumusunod ni Kristo, unsa usab ang ilang madawat? Unsa kini nga klase nga gahom? Unsa klase nga gahom? Dako, no? Dako. Great. No? Sa amuang lugar. Yeah. Sige, sa di pa kong padayon. Sa diha kay kung saran sila sa gahom, usa sa nagwalis Pilipi dito sa Jerusalem, daghang ito tungod kay dunay mga milagro. Ang mga bakol yang ipangayo, ang mga politiko yang ipangayo. Mao to ang daghan kayo hinto tungod kay dunay milagro nga gipakita sa Espiritu Santo ngadto kang Pilipi sa pagwali. Mao na nga magadawat og gahom dunay milagro. Dunay milagro nga mahimo. Ang tao kasagaran sa mga dili magtotoo, naagi na nila ang prinsipyo nga to see is to believe. No? Dili gina mo tuo kung way example. No? Dili gyud mo tuo og walay example. Akong balikan akong gingon ka kanina sa muang lugar, daghan kayo dito ang kanang si tawag kana gamhanan. Puros na ay butilya din iskilid. Naapag lana. Naapag tanang klaseng gahom. Anting-anting na padre kanang bagol nga way mata sa balitawa kana. Pero yung dagana. Nya ang ilang Ginoo si Rizal. Inana. Og ato siyang sabton. Makaingon ko ba sa kung kaugalingon pastang luuyan ning mga tawhana. Ang ilang pagtuo, ang ilang gahom gisalig ra gid taon sa gamay kay botilya. Gisalig ra gid atong libro-libro nga gamay. Atong gikwintas-kwintas. Whereas ang Biblia nagingon nga kung imuhang dawaton, no? Ang imong madawat gahom gikan gyud sa Ginoo. Unya ang among lugar din kay nauso man tong pik o ganang palatay daw kunuhay on sa batong klase nga hilo.
importanteng luuya sa mga kuan sa mga barangay kini nga kuang mama sa kong anak kay apil mis barangay official dito. Nagbaklayay in taon sila og nag-announce nito nga pagbantay lang gining mga manghiluay din he. Sa luuya in taon sa manghiluay, ang silingan na pasanginlan. Ano, luoy kayo. Akong giingnan dong mga estudyante na kauban og mga silingan nako. Ug kinsay nailhan ninyong manghiluay dres tong barangay, ingna nga muadto mi sa barangay, magpirmahay mi dito. Hiluan ko niya taman sa ginhawa og di gani ko mamatay. Mubalos ko niya og hilo. So, kadlok sila. Gamanan day ka, sir. Gamanan. Basta di ko mamatay, magpikpik niya. Ako, balos ko. Ako, hilo niya. So, sure ka. Patay lagi na lagi. Manghiluan na. Magkutaw ra ko glanit. Isa ka baso. Painom niya. Hilo, mantog yapon. Bitaw, no, kumidya ra daw ko. Pero, para nako gyud og ang Ginoo kuyog nimo gamahanan yung bisang aha ka mo adto. Amen. Tanawa si Manoy, ligid na buhi lang yapon. Tanawa si Makmak, kuyugan sa Ginoo ano matay. No, nalikay ang testimony kag niya og wa pang kuyog na kong Ginoo magbanggaan gyud ko. Tinuod gyud, no? Kung ang Ginoo naa kanato, who can be against us? Unsa na nga bersikulo? If God is with us, who can be against us? Ha? Na wala ka balo. Biyaan kan mo sa Ginoo gyud. Ha? Unsa nga bersikulo? Ha? Romans 6:12. Tanawa daw man ay ug mao ba gyud kay ato ang sagulohon. If God is with us, who can be against us? No, kung kuyog ka sa Ginoo sa kanunay, bisag unsang butanga, kaya kay nimo nang buntogon. Tungod kay ang ihatag nga gahom sa Ginoo, dako kayo nga gahom. Si Kuya dito pagaganiha, ang mga tao sa unang panahon, ning tuo, daghan ang ning tuo kay unsay ilang gihimo na nagpang-ayo sila. No? Na nagpang-ayo. Nabitay mga manambalay nga atong madungog nga nag-perform silang milagro, ang bakol nakalakaw, ang unsay tawag ana, ang dako kay tiyan nga naay sakit nito, nahiyos, na daghan kayo makadungog gay ka, lami po di adto ay. No? Magpatambal pud ta didto. No? Bisag asa. Bisag unsa kalayo pag abot dito donation, mag-ihaw kag puti nga manok, bisag unsa na lang. No? Kita ra bang usahay magtotoo? Usahay, lami po diyan to. Have you experienced? Pero kung imong sabton, no, kung imo lang yung ihatag ang imong kaugalingon din sa Ginoo, kinsa ra gutong mga tawhana og ang Ginoo na imong hatag og gahom nimo? Amen? Ephesians 1:19-20. Alang sa mga sumusunod ni Kristo, unsa usab ang ilang madawat? Unsa tong Ephesians? Palihong ko sa Ephesians 1:19-20. Mo na yung pangutana, unsay madawat kung sumusunod kita ni Kristo? Okay. O kung unsa katong labaw kayod nga pagkadako sa iyang gahom alang kanato nga mingtuo sumala sa buhat sa kusog sa iyang gahom. 20. Nga iyang gibuhat diha kang Kristo sa pagbanhaw kaniya gikan sa mga minatay. Kung atong lantaon si Jesus Christ namatay, pinaagi sa gahom sa Dios nabuhi, no? Kita dili pod ni ihikaw sa Dios sa mga sumusunod ni Kristo nga kung si Kristo namatay na banhaw, kita aduna pod kita isusama nga ma-experience sama ni Jesus Christ nga kung kita mamatay, sigurado gyud nga kita banhaw. Sayang lang kay sige tagsimba-simba unya di ta banhawon sa Ginoo. Kuya Samuel, sa imong pamati. Nakay 20 ka tuig sinimba. Sige, ato sa paminaon unya nang mga tanan, sige. Hello. Sige. Napakan ka og iro. Patawal ko kay kay delikado ng rabies rabana. Napendik po ko ato kay para gyud safe gyud. Sigurado ba? Unya mura bag kuwang sa pagtuo kay nadamay ko ato.
Sige. Pero sa imong pagtuo siguro, kani ako ara po ning una-una ha. Di ko sure og sakto ba ni akong pag-una-una. Usahay mahimutang daw sa usa ka sitwasyon nga murag no choice ta ba. Nahadlok ta kay napakan ta giro. Unya si Makmak manawalay man ni siya. Kung ako sa akong kaugalingon, muampo na lang ko sa Ginoo, Ginoo. Gamita si Makmak nga sa iyang pagtawal, maulian ning ako ang pinakan sa iro. Inaana na lang siguro akong buhaton, o ako. Pero adto lang ka largo ni Makmak nga, saligi ko ni Mak nga pinaagi si mong pagtawal, maulian ganing pinakan sa kong iro. O dili na ni mo hihatag ang credit dito sa Ginoo, murag ka ang questionable, no? Mo na gitawag nga you are worshiping other gods na imo nang paubos ang Ginoo, gipatuboy na nimo ang manawalay. Pero ning ampo ka sa Ginoo nga gamito ng laway or tawal ni Makmak nga maulian ang pinakan sa iro, murag ang Dios gihapon ang imuhang hatagan og credit anang higayuna. Wala ba experience? Ha? Wala pa siya experience? Magtuon na si Makmak. Bitaw. Bitaw, no? Ang Diyos magahimo. Daghan kayong mga eksperyensya sa Biblia nga pinaagi sa gahom sa Diyos ang tao na luwas gyud sa inana nga sitwasyon. Okay? Kinsa ganito, Pastor Tongkuan? Naa siya sa wilderness nga hatan na lang siya sa uwak og pagkaon. Si Elijah, no? Nga wala na yun, nothing. Weak na siya kayo. Nasa dito, pero nagtuo siya sa Ginoo nga pagkaon gyapon siya. So, idadaan na lang gid siya sa langgam dito og pagkaon. So, inana ka gamhanan ng Ginoo, no? Kung ihatag nato ang atong tibuok nga pagtuo sama sa Ephesians nga o kita sumusunod ni Kristo, kung si Kristo gibanhaw namatay unya gibanhaw sa Dios, kita usab makahimo usab sa maong eksperyensya nga nahitabo kang Ginoong Hesukristo. Kita mamatay unya kita mabanhaw. Mubalik og pangutanan ni Kuya Samuel. Sa kadugayon sa imong pagsimba, Kuya Samuel, butang nato og 20 ka tuig kag sinimba. Pagbalik sa Ginoo, wa ka mabanhaw. Sa unang pagkabanhaw, banhawon man kita tanan. Ang unang pagkabanhaw, pagmata nimo, daghan mang bakante diri sa sementeryo nganong ako na lang may nabilin. Unsa kasi imong una-una, Kuya Samuel, if ever lang. Kani wild ra ni siya nga questions. Sa imong una-una, siguro kung ma-appeal atong unang pagkabanhaw. Unsa kay imong ingon sa imong kaugalingon? Dili makahuna na kita kay namin taw gibutang diya sa Revelation bugna nga kung wa mahisuat imong sa basan sa kinabuhi lagi ka. Wala kita. Lagi ba? Diba? Dili ka makapangkuan sa Ginoo nga Magmahay ta. magmahay, no? Magmahay. May pagwa lang ko ni Simba sa una. No? Wa na unta tan kapoy-kapoy bitaw. Sa tinud-anay lang, atog yung ihatag ang ato ang tibuok kinabuhi diya sa pagsubay sa balaod ug kapubuton sa Dios, no? Ang Biblia ang atong pagtuon, dako kayo ang pasalig sa Ginoo nga hatagan ta niya og gahom. Amen. Number 3. Unsa man ang mabuhat sa maong gahom, o kani, unsa may power. Ahaman-taman ang pwedeng mabuhat ani nga gahom. Ephesians 3:20 to 21. Sige, atong lantawon. Ako'y basa. Karon alang kaniya nga arang makahimo og labaw gayud sa labing madagayaon nga labaw sa tanan nga atong gipangayo kun gihuna-huna. Bisan pag-unsay pwede nimong huna-hunaon. Sumala sa gahom nga nabuhat sa sulod nato. Kaniya ang imaya diha sa iglesia ug diha kang Kristo Jesus alang sa tanan nga mga kaliwatan ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang pangutana dinhi, unsa man ang mabuhat sa maong gahom? No? Gisugo ta sa Ginoo nga magwali, magmantala ta, mag-share ta sa word of God, no? Unya pag naa na nato ang balang espiritu, unsay pwedeng mahitabo nato? Unsay pwedeng mahimo sa maong gahom nga naa ka nato pinaagi sa balang espiritu. Atong ihatag ni Pastor Jan. Kung ipasabot, ang maong gahon,
Amen. Usahay, ang tao lang, maoy na ay limitasyon. Magwali ka dito, wali ito. Wala, wala pa kay kakanto, may mo na ikaan. Naman mo na siya iyahang miliyon. Ya, usahay, mayon ka na, istoryahin na. Pagaman, mingon ka nga. Kana, istoryahin na, unya paghuman. Na usay, gimo, ako bitaw kadaghan kay ko magmahay ba, nga kana bitaw. Nagi Holy Spirit ba nga, istoryahin na. Unya, pagkahuman, uy, wala ko maistoryahin, yaning kalit, ug kamatay. Murag dako kahit kung konsensya sa Ginoo ba nga, ano mo man ako ito maistorya, nagpadala man ko sa akong kabisi. So, muna nga, every time nga, naagi na kay ang gahom naman kung sulod na to. Amen. Siya, ang gahom nga nasa sulod na to, labaw pa sa atong gihunahuna, mabuhat niya, ang labaw pang bisag wa na to hunahuna, kuan unya usahay bitaw kanang mga kapobrehon. Ug gamiton lang gid unta nato atong gahom, di gid unta ta maka experience anang giingon nga bisag wa tay kwarta pero malipayon gihapon ta kay Amen. nami gahom usahay gilimitahan nato atong kaugalingon. Oh, si ate kasani Lorame gamahanan kay ni Sharon. No, so muna nga ingon ko nga dili lang nato limitahan ang Ginoo. Nga naman, kay ang gahom nga naa sa ang gahom sa Ginoo nga naa nato, walay limitasyon bisag unsa imong himuon. Murag makaingon da ba, mura pud ang AI anino. Bisag unsa ang AI murag naapay limitasyon pero ang gahom sa Ginoo wala. Okay, so muna. So atong nasabtan kung unsa man ang mabuhat sa maong gahom sa dihang pinaagi sa gihatag sa Dios nga ni kanato, sa dihang gisugo ta niya sa pagwali sa maong maayong balita. Mo nang walay rason nga mahadlok ta, walay rason nga si tawag na maulaw, walay rason nga magduha-duha ta sa pagsaksi, no? Naon-naon lang gid nato tay gahom. Nga natay gahom, no? Sa dihang ning moingon kag oo, ning dawat ka sa maong Espiritu Santo, gamhana na ka. Amen. Makahimo na ka sa pagsaksi, makahimo na ka sa pagsangyaw, Pag-ayo. makahimo na ka sa pagpangayo, tanan. Pwede yun imong buhaton. No? Usahay, malupig daning mga kwan, sa tawag ganing mga, dili ganing mga, di madutlag, tigbason gani, sa tawag na mga, Kublan. porkiki. Nga, sila, nagtuo ginang di madutlan yun. Ano pa, exhibition nga, maghampak-hampak, og sanggot, og sundang silang lawas. Hindi, yun masamad. Kaya nagtuo man sila. Unya kita. Dakato dito pagwalid. Ay, di ko dihay, mahadlo ko. No? So, inana. So, sa tanang butang, kung ato lang yung ilhon ng Diyos, nga siya naa ka na to. Wa, gyoy makabuntog na to. Bisan pagkinsa. Okay, number 4. Unsa may saksihan sa mga disipulo. Unsa may saksihan. Unsa ang gisaad sa amahan kanila hangtod kanus sila maghulat sa syudad. Again, unsa may saksihan sa mga disipulo. Unsa ang gisaad sa amahan kanila hangtod kanus sila maghulat sa syudad. Nay duha ka bersikulo, 1 Tesalonica 1:4-5 ug 1 Juan 4:14. Magsugod ta sa 1 Thessalonians 1:4-5. Akong gihangyo si Kwan sa pagbasa ni. Kaning bagong nabot si Kuya Joseph. Praise. Sa higay sa hingsayran mga igsuon nga hinigugma sa Dios ang inyong pagka-pinili. Kay ang among maayong balita wala moabot kaninyo sa pulong lamang kundili usab sa gahom ug sa Espiritu Santo ug sa dako nga kasayrunan bisan ingon sa kasayran ninyo kung daw kung unsa kami nga diha kaninyo tungod kaninyo. Ang ikaduhang nga bersikulo ito pabasa sa tong MC. 1 John 4:14. Ang pulong gingon, og nakita nato og ginapamatud-an nato nga ang amahan nagsugo sa iyang anak nga manluluwas sa kalibutan. Okay, so moto ang mga bersikulo. Atong basahon sa pagbalik ha. Unsa may saksihan sa mga disipulo.
Sa gibasa ka kanya, unsa may saksihan sa mga disipulo? Si Ginoong Hesus. Ha? Si Ginoong Jesus, no? Maoy atong saksihan. Unsa may word, unsa may nasabtan sa mga batan-o ning word nga saksihan? Hello. Dodot ang lab. Lab, unsa may nasabtan mo ng saksihan, lab? Dapat mahimo kang witness. Unsa may but pasabot ana? Nakakita gyud ka. Okay. Si Ate Jenebet, kanusa ka pwede mahimong witness? Kanusa ka pwede mahimong witness? Okay, no? Inana. Ang word nga, ang pangutana mong gutini, unsa may saksihan sa mga disipulo. Ato sang sabton ang word nga saksi. No? Nakatambong ko gusa ka kanang husay sa barangay ba? Ingon pa tong isa, ako kapitan mo saksi gyud ko bisag wa ko kakita. Unsay pasabot ato sa iyang istorya? Kuan ka to siya kanang unsay tawag na kanang naba siya kredibilidad sa iyang pagsaksi? Ha? Nganong wala man siya kredibilidad? Kay? Wala siya nakita. Wa siya kakita. Karon. Ang pangutanan nako ni Ate Jenebet kanya, kanusa ka pwede mahimong saksi? Mahimo lang kang qualified nga saksi. Adto ta sa legal term ha. Mahimo lang kang qualified nga saksi kung naa kay personal knowledge ana nga panghitabo. For example, si Caesar nangawat, ikaw ra gyud nakakita. Ala si Caesar nangawat Miyerkules alas 12 sa udto. 400 ang iyang kwarta nga gikawat. Dito sa bulsa siyang papakita jud ko. Paghusay na karon, ako ang witness. Ako kap, mo-witness ko kap. Si Caesar, 400 ang kwarta nga gikawat. Ipangutana ang biktima, pilay nawala, 400, check. Kanusa nawala biktima? Atong alas 12 kagahapon. Kita, alas 12 kagahapon, mao ako nakitaan yun dito nakawat. Check, gihapon. So kung kompleto ang ebidensya nga imong gipresent dito, unsa ka nga saksi? You are a good witness, reliable witness. Ang imuhang statement tuuhan diha sa hukmanan. Amen? Tungod kay naa kay knowledge regarding sa imuhang pagka-witness. Karon, balik ta diri sa tong lesson. Unsa may saksihan sa mga disipulo? Si Jesus Christ. Kanusa ka mahimong reliable witness? Ha? Kung ikaw na kay personal experience ni Jesus Christ. Mo to ingon ni Ate Jean. Sige. Daghan kayong paagi nga mahimo kang saksi. Ang gibasa sa buhat 1:8 nga hingkayab si Kristo dito sa langit ug nakita sa mitirunan ug diha sila nagsugod nga nahimong saksi. Sa ato pong kinabuhi karon, kung mudawat ka kang Kristo, ingon nga yung personal manuluwas o hingsunod ka sa nakita sa mga apostoles nga si Kristo gibayaw paingon sa langit, credible ka nga saksi. Kay ikaw na may saksi gikan sa Jerusalem, paingon sa Maria, paingon sa Hudiya, pa sa Maria, paingon sa kinatumian sa yuta. Diha ka mahimong credible. Kung wadawat ang Kristo, dayon mutuo ka nga si Kristo gibayaw, unya bumalik pod sama sa ilang nakita. Diha ka makredible nga saksi. Amen. So, mo na siya. Mo na atong ipasabot. If you have experienced God in your life, gidawat nimo si Jesus Christ, pasaksihon man ta ni Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Gidawat nato siya, atong gituhuan nga siya naa nato, gidawat nato ang balang espiritu, gipapuyo nato sa atong kasing-kasing, nahimo tang gamhanan, daghan tagi ka istorya bisan pag-asa makahimo ta sa pagsaksi. Walay rason nga dili ta mahimong saksi tungod we are a reliable
powerful witness of Jesus Christ. If we let God ato siyang dawaton, no? Ipadawat man so magpagamit ta atong dawaton, atong ikinabuhi si Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Then makaingon ta, we are a good saksi. We are a good witness. No? Bisag wa kay buhaton. Sa kanang bata, buutan yun lagi kayo ni siya. Ma-curious ang naas palibot. Nganong buutan ni siya kayo? Nganong, kung adlaw papahulay mo simbam ni siya, nganong di man ni siya makuyog na mo, unsa ka ni siya, no? So, inana pa lang out of curiosity, nakahimo na ka sa pag-witness. Samot, nagpangutano na, nanay istorya. Karon sa ato ang palibot, kung mulantaw ta sa TV, bisag unsa nga channel sa social media, makakita, gyud ta, og kanabang hearing, nasa Senado, nasa Congress, no? Purting daghanang saksi, kalandrakas lang, naibakako, naidili, naikredibol, naidili. So, purting daghana sa kalibutan karon. Makaingon ta nga ang Pilipinas bitaw karon no purtig yung luuya kayo. No, tungod sa mga panghitabo sa ato ang nasod. So, muna kung gikinabuhi pa lang yun nila na si Jesus Christ silang kaugalingon, kanang mga congressman diha di yun na muhimog dawtan. No, saan taman, di man na credible witness. Dili man na sila gamhanan ng mga saksi. So, mo nang ilang kaugalingon lang. So, before we end, na ako ikuan ninyo nga usa ka tawo nga personalidad sa social media sa presente nga panahon nga gigamit niya ang platform sa social media nga iyahang pakunayap ang Word of God, nag-witness siya bisan asa sa tibuok kalibutan. Dili siya Church of God pero Sabbath keeper siya, no? Nag-practice siya sa kamatuoran. He is against LGBTQ. He is against pride, against siya sa mga corrupt. Nag-witness siya, bisan asa yun, tibuok kalibutan. Kalimutan ko siya nga, Kurt. No, si Kurt. Nga, gipusil siya while witnessing the Word of God. So, luoy kayo, one bullet ra, naigo siya diri. Dayon, namatay gid siya dayon, instant, na bidyuhan pag yun. And then, nag-preach siya sa Word of God. So, inato, wa gyud to siya nahadlok, bisan asa pa, pero gikuha ang iyang kinabuhi, namatay siya tungod sa pagwali sa mayong balita. So, inana kanindot, kung imo siyang sabton, he is a lost ba? Kawaton siya para sa kalibutan karon nga, gubot kayo nga kalibutan. Nindot ang dato siya, kay daghan na siya follower, daghan na ning tuo niya, daghan na ang ning balik ba? Ang mga members sa LGBTQ, nag-straight na tungod sa iyahang mga words. Daghan ang mga corrupt nga mga politicians na change tungod niya, na influence unta. Sayang, no? Pero it is a will of God lang siguro gyapon ngay nato nga para mas maila pa gyud tanawa karon 14 niya sikata sa social media. So ang daghan na siya followers so na-continue. So kita nga gisugo sa Dios. I hope and I pray nga dili nato ikaulaw, dili nato kuan og gahom ang Ginoo sa tuang kinabuhi. Atong gamiton ang gahom nga atong nadawat to share, to spread, and to be a witness of Jesus Christ. Amen? So, diri lang sa kutob ang ato ang leksyon, ining sitawag ani, adlaw ipapahulay. So, magpahibalo ko daan nga next Sabbath, ma-absent ko kay naami seminar, layo-layo. No, dayon 5 days to siya. Nga, magsugod og Miyerkules mo, tapos og Martes. So, di ko kahimo sa pag-uli kay kon siya in-house nga seminar. So, balik ko ruta ni Manoy sunod semana. Okay? So, unsa may ato ang learnings this morning sa Sabat? Magwalang tag isa ka buok ni sa mga batanon isa og diri pod sa mga hamtog isa pod. Adto ta ni Kuya Gilab unsay iyang nakatunan ning kabuntagon. Unsay nakatunan learnings. Representing the youth. Representing sa youth, nagtabi ni, natawag hinon ko, may pag-uo katabi. Ako ang na-learn is nahitugot mo siya saksi, gahom, ug power. Mao na nahinindur na ko na question is, unsay kalahian nato ni Kristo? O kita, si Kristo lagi, na power. Napod sa Luke 10, gatagan tag power. Muna gingon nga, si Kristo, kabulo magamit sa power. Mo na ang challenge na to karon is unsaon paggamit na to ang
power. kana. Kay gitagaan naman tag gahom sa Ginoo, but actually we have power. Og naatay kaaway na kay gahom sa pagpugong, gahom sa pagpailob. Pero kanang per power nga tinigbasay, ambot lang ka. Sige. Muhatag tag examples. Si Jesus Christ, sa dihang napa siya sa kalibutan, ang iyang ginaingon sa, naghimo siya mga disciple, 12 ka buok. Sa dihang naka-experience ang iyang mga disciple, kay usually sa mga disciple niya, mga fisherman man. Sa dihang naka-experience og bagyo, naka-experience sila og, kanabang unos, during silang pagpangisda. Si Jesus Christ, nakita nila dito, naglakaw-lakaw sa tubig. Ginganlan pa gani siya kabat kung atong basahon ang Biblia. Hala, abat. Niya, pagkaduol-duol na, si Jesus. Murag, naulaw ta siguro kung atong lantaon tong mga disipulo karon. Murag naulaw, na-prank. Karon pagduol ni Jesus Christ, kani pong mga disipulo, kay gamhana na lagi, gusto pod mo experience sa gahom nga gi-perform ni Jesus Christ nga naglakaw sa tubig. Kinsa nga disipulo ang gusto mo experience? Si Peter. Ginoo, pasulayan mo ko og lakaw. Unsa gingon ni Jesus Christ? Ali, come. More man gini kasagaran word ni Jesus Christ, come. Sige mo ni Peter. Ing lakaw, ning tuo sa pag-ingon og come, ning gawa sa bangka, ning lakaw. Nakalakaw wala? Nakalakaw. Kano sa siya nalunod? Ha? Sa dihang ning lingi. Sa dihang ning lingi, wala siya ning tanaw ni Jesus Christ, ning lantaw na siya sa storm. Ning lantaw na siya sa tubig, lunod. Kano sa ata mahimong gamhanan? Kung atong kwaon, kung malantaw lang ka ni Jesus Christ, wag yun ay yung lingi-lingi. Amen? So, inana, makahimo gihapon ta, bisan pag imposible nga butang. Asa to pa, usar gini mong pagtuo, usar gini mong pagtuwa na. Niingon ng Matthew, kung naa kay pagtuo, susama sa liso sa mustasa, perting gamaya, maura na yung requirements. Mahimo ni mong mabalhin ang bukit ngadto sa dagat. Pero imposible na. Adi yun, bisan pag murag bukid ang imong pagtuo, ang mustasa, di yun na mabalhin. Nakuha na to? Kung mutuo ka, naan kay magtuo, karon ni gawa si sulayin nga malindang mabalhin. Pag di na mabalhin, nawagin mo yung magtuo. Bitaw. Atong niaging nga mga, sa di pa tayong padayon, atong niaging mga simana, naglinog gamay ka, naka-receive og message nga naglinog sa kuan, 5 point sa ito nga kuan. Doon na to sa tuwa, doon to sa Malanggas, dapit. Ngayon ako mangod sa Sambuanga. Hala, naglinog diya sa inyo ha? Yan ko, hinay ra kayo. Akong gusto ka ito magpingki-pingki yun ang bukid sa kakusog. Alas lang, grabe mo ka kuya. Kung ano, magumahanlog mo na magpingki-pingki. Ako, malibay yun ko yun. Nga magpingki-pingki na yung naglinog. Kamo, ganahan mo magpingki-pingki na yung naglinog? Ha? Buot pasabot mo balik ng Ginoo. Wa na ng blood control. Impas na tanan. Bitaw. No? So, kung kani ato, pera komedya, ato lang ning gihimo bang mas lighter ang pagsabot sa Biblia. Lami yung kaayo paminahon ang pulong sa Dios nga din giyatagan tao gahom. Ako nagtuog yung akong exam og says nothing ra gina. Pinaagi sa gahom sa Ginoo, no? Sige. Kaya dito. Sa humana sila gipanalanginan sa nadawat lang bala espiritu. Usa sa nakadawat og bala nga espiritu kini si kantong pito ka gipili og mga diakono, usa na si Esteban. Sa ato pa nagwali si Esteban og daghan siyang nakumbinser tungod kini bala espiritu. Pero sa dihang gibato siya ni Apostol Pablo nganong wa man mo lutaw iyang gahom. Namatay man siya nga gibato si Apostol Pablo nga doon naman to sa gahom. Nagawali siya daghan sa kumbinsido. Pero sa dihang gibato siya ni Pedro, ani Apostol Pablo, namatay man siya. Ngano wa man magamit iyang gahom. Sige. Ato pong tupagkon pinagi gyapon, napoy tao nga gipatay gyapon, gamhanan ra ba kayo? Gilansang pa kanay sa cross, patay gyapon. Nakuha ni mo kuya dito? Si Jesus Christ gamhanan kayo. Sa diyang ningluib si Judas niya, gidakop, gibunal-bunalan no kayo.
gilansang, namatay gyapon. Ato ipatubag ni Pastor Jan, ug nganong wa ning perform ang gahom atong mga tawhana. Okay, good example gid dos Jesus Christ. Tungod kay ang gingon ra gyud ni Jesus Christ, it is done. No, it is done. finished. Bali, mintras buhi pa ta, nag-serve ta sa Ginoo. Inigabot na to, ug mamatay na ta, di harapod kutob atong serbisyo sa Ginoo. No, katong gingon niya nga kantiban, na natapos na pag si Jesus Christ pag lansang niya, bisan gamhanan kay siya, pero isa ra gyud gisulti. Siya natapos na, it is finished. Sa ato ba, kung mamatay ang usa ka tao, lain-lain maghinungdan ng kamatayon, naigibato, naigipusay, sa una si Esteban, kuan jud to siya kanang it is finished, di man gud ma-finish kung pananglitan dili mo paagig kamatayon. So si Jesus Christ is the best example. Ang gisulti po ni Jesus Christ, it is finished. So mintras buhi pa ta, ingon bitaw si Jesus Christ nga, buhaton nato ang angayan buhaton samtang adlawan pa. Kay moabot ang kagagabion, wa na'y makahimo. Buti pasabot mo, matay na ang tao, di na ka makaserbisyo sa Ginoo. Amen. Muna nga karon, mintras napatay, gamhanan pa ta nga saksi, mo saksi gida. Kay maparihatan ni Tiban, nga daghan kaayong nakonverter. Parihatan ni Pedro, daghan nakonverter. Si Pedro, ang iyang namatyan ni Pedro, dito sa Roma, gibitay, lansang sa cross, pinatuwad. Pinatuwad. Oh, berting paita pa to, kaysa gibato siguro. So, wala man gihapon mo gamit silang gahom. Nga naman, kay it is finished. Mo po to ilang ending. So, mo na siya nga, mintras, ang mensahe diha sa iyang pangutana, mintras, napatay kusog, napatay ginhawa, napatay gahom, kabaluta karon nga natay gahom, gamito nato nga daghantang masultian sa maayong balita, kay buabot unyang it is finished, unya wa kay agi. Amen. Mayor din, mayroon po itong gibato, may agi. Sa mga magtotoo, og namatay ka diha sa buhat mismo, no? Kana bang murag ingon ni Apostol Paul ba? Na tapos nako ang akong lumba nga nagmadaugon. Di ba? Natapos na akong lumba nga dihang nagmadaugon ko. Ang kamatayon dili kapildihon, kun dili usa ka kadaugan. For me to live is Christ and to die is gain. Nganong gain man tungod kay mo perform pa ang Dios sa iyahang nahimo. Kang Jesus Christ nga namatay, gusto pa niya i-perform ang iyang gahom sa pagbanhaw. Kung dili ta mamatay, unsa may i-perform sa Ginoo? Mawala ang iyang gahom sa pagbanhaw og dili ta mamatay. So that is why kung whatever may happen, ang atong buhaton, og nagsakit imo ang tiyan, nga mo'y hinungdan sa imong kamatayon, ampo ka, og dili ka maayo. So let be. Kay katungod sa Ginoo na, diha ra ka kutob. Mamatay gyud ka, si Apostol Paul bitaw, namatay. Murag sa sakit sa tiyan ra man to kasugod. No? So inana ra kasayon. Nga wa na gyud siya maayo. So inana. So dili buot pasabot nga gamhanan ta, di na gyud ta mamatay. Paghulat inig mabanhaw na ka, di na gyud ka matay. No? Pagpakamatay sa inig kabanhaw nimo, basta ikaw na ka sa first batch, sure gyud di na ka matay. Ha? Og na first batch ka. Og dito na ka second batch, imong kakuyog si kuana, katong mga kontraktor na imong kakuyog pagkabanhaw, ana goodbye. Pangutana. Ang question is, kasagara sa courageous kayo nga ning kuan, ning perform sa power sa Ginoo is, ang ending nila is sakit ba, painful. Para ni Jesus, para ni Peter. So, unsa may advice sa mga batanon nga gusto ta mo courageous pero marotag mahadlok? Nga mahadlok makamatay. Nabitaw sa, ay nani sa di ba kumato sa pagtubag, sa mga Katolik nga setup, ingon na ang pare, kinsay gusto maluwas, malangit, pataas tanan ang kamot yun sa nanimba, kay gusto yun malangit, kaya mga yun na lang, prinsipyo na, malangit. Ang pamaagi nga makaadot ag langit, pinaagi sa kamatayon, kinsay gusto mamatay, wa na yun pataas. Nya gusto malangit, nya di gusto matay. Bitaw, at indak, unsay advice nga Advice sa mga batanon kay medyo sakit kayo katong Para- mga nagmatinud-anon
no, nag-perform sa duty gyud kasagara. Number 1, Jesus Christ. Gilatos og ayo, gilansang pagyud sa cross. Ang kung imong lantawon ang history sa mga apostles, ang ending ato na giprito, na gibitay, giputlag ulo. Murag si Kuan ray namatay, si John ray namatay sa Katigwangon dito sa Patmos, nag-inusara pa gyud. Solo. Di ba no? So maot kayo ang ending. Whatever, ingon si Pastor Jan kaganya, lain-lain man daw kamatayon, ayaw ituguti ang imong kaugalingon nga mas imuha pang hatagag pagpakabana ang sitwasyon nimo sa kamatayon nimo kaysa aning panahon nga batanon pa ka. Ingon pa si Pastor Jan, samtang adlawan pa. No, samtang adlawan pa, paghimo na, pagsaksi na. Ayaw na dito sa imong kamatayon nga medyo pila na lang ka oras mamatay na ka. Gidawat yun ako sa Ginoong Hesukristo. Sa akong kinabuhi. Og maluwas lang ko diri, og mabuhi lang ko diri, magbinuutan na gyud ko. 99 na edad, di nakabuhion ay. No, mintras karon, mintras sayo pa, mintras batanon pa. Samtang able pa ta, let us witness the word of God. Wala gyud mawala nato. Gihatagan tagahom sa Ginoo. Mao na atong timan-an. So, daghan salamat sa pagpaminaw. Ato sa niputlo na itong lesson. Lami atong lesson, no? Ato sa niputlo, nipadayon na ito next Sabbath together with Manoy. Akong yang tanan sa pagtindog. Magpasalamat na sa Ginoo, pinaagi sa iyang mga pulong. Pinaagi ni Kuya Samuel sa pag-ampo sa tapos. Atong idukot mga ulo. Dalay ko nagamahan mga Dios. Salamat sab ni mga adlang papulay. Nga niya kami nagakatigom. Kauban kanimo karon nagapatigom sa mga pulong. Nga among natunan karon kabuntagon. Nga doon na kami lesson ini. Nga makabot nga usa ka pagtuo nga mapadayonan. Uban kami Ginoo sa among paglagad. Labi na sa among pagtuo diha kanimo. Nga walay mawala sa matag usa ka namo. Kayong tanan among ipangayo tungod lamang Kristo tumanluwas. Amen.